Ano talakay? Bunga sing tabas. Gadun eh. Natangkan sa amat to. Ito mo ba ito? Ito, ati tayo masan eh. Ito yung mas mga tubato. Sardinas. Isang sardinas. Agbali na tayo sa sardinas. Ati ko tinayimas. Gadungan eh. Kurak yung kalusot ay dantuman. Supay atin eh. Gado. Dipini. Namurmuran. Lada yun. Baka tumatang natin. Kalupos na rin. Isa lang. Jini tagat ado ba si? Hindi kita tamtaman yun. Hindi kita ima. Natangko na to sa bali. Natangko na nun. Ano luto na nga yat tangay? Namurmuran George. Paano yung tulog? Oo, kasi mata na doon na yun. Pero magkita daw. Mayatan George. Hindi, darap ko na yun. Mabalik ka ako. Sigwaan. Adatan George. Adatan. Tak. Buto pa di banget na yun. Dito yan. Buto yan. Diba, nagadun yun. Nagwadatan George. Maditan tumulong mo si Daamin. Yung yapang ko di kubo. Karan ni Kwani Ping Kudo na lang nagbuto di Kwani bulay. Ni? Ping Kudo. O ginagila ko si Guy. Nagbuto di Kwani na lang nagbuto di Kwani na tawag. Pagkala ka ng bildat ko. Bildat. Apit na pagalaan. Taltalo. Taltalo ka ko. Bildat na lang. Gaso man ano gawin eh. Oo. Oo, gaso man. Oo. Nagadun na eh. Ganda ni mapun nun. Mabukat yung bangit. Pwede bangit. Yun eh. Oh, dito ko. Dito ko. Oh. Oh, diba? Ganda George. Ano? Latok. Ini na masing ito, masing. Ado pa lagay ang pariyam dito yun eh. Lagi na, doon pa na may sapo. Di ba pa ni? Eh, alin na, lagyan na sa'yo. Napagputan ni. Ini oh. Laylay. Sayang. Grabe ni guys. Yung kalungan kamatis. Bro.